Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Hinambog ito? Yeah. Abel, Hindi mo ito abilidad ba? Ay, wag yun mong kakita nag-practice ko ato. Katong target paper. Makining, sintrong, nigo. Dansan, igo sad. Limusito, naigo. Langgam sayo, kasi magtuon mo na maigo na mo langgam sayo ang lupad. Naagi pagpirot. Para na ako, may sultihan na kamurag, milagro. Milagro nga ako nahimo. Milagro ba inting? Charity. mao ba bayot? Bitaw ba porbida. Tinuod ka? Ayaw sa man eh. Okay, nagka-practice sa itong target, katong target paper. Nga, pila na ba to? Kadiyot na maka ito, di ba? Tinuod na. Ikaw. Saksi sa kuana. Oh. Ay, Oy, siray. sir! Sir! Makabraon ka, Bel. Kining, sir. O, tungod na nay daghang shooting competition ipa-apel, tiga. Oh, Ayan lang, sir. Ay, itong tanan, hinamburo kita ako, sir. Mauwaw ta, sir. No. Dili kawaw ang imong abilidad, Abel. Angay kang ipasigarbo. O tungod sa imong gipakita ang abilidad, musamot nga kuhaon ka ni Don Rafael. Sir? O diagi mong premyo. Ikaw ang angay mahimong champion o dili katong Federico. Sir, correct, sir, correct yung ka, sir. Sakto yung ka. Bisag ako, para nako, ikaw gyud ang angay ma-champion bayot. Salamat, sir. Salamat, Tinting. Salamat, Charity. Daugan man ako. Hatagan tiga sa premyo. Uy, sir. O ang lain akong premyo kanimo, Abel. Basta magmenyo mong Charity. Ako'y gasto sa tanan. Ano? Sir Mangkaw, Unsa na pakiksultihan ni manako, darling? Tabangi ko sa pagpasabot na Federico nga nakahukom na ko nga kuhauna ko si Abel. Unsa? Kuhauna ko si Abel. Pero ipamukos man gid nimo sa Abel. Wa may gusto si Federico. Nakahukom na ko, darling. So, imong ihatag ang katunga sa halin sa yuta? Nga 50 million? No, dili, Marga. Darling, Si Marga. What's okay resulta? Nakumbinser ba niya si Dari nga ihatag ang akong gipangayo. Hello, Marga? Federico. Nawag ka. O sa may resulta? Nakumbinser na ba ni mo si Dari nga iyang ihatag na ko ang akong gipangayo? Negative. Huh? O sa negative? Dili siya mohatag simgi pangayo ng 50 million pesos. Mao ba? Mao kaniyang gitubag nako. Okay. So, panahon na. Gabuhato na ko ang akong plan B. Ang unsa? Nga kidnapon ko nung ka og ipalukat sa maong kandidat. Federico. Ay, para na ako nyo, no? Angay yun, ngayon makuhaon si Abel. Saludo ko sa iyang abilidad. Bisan ako, Ola. Makatabang yun mo sa Abel nyo, oy. Ilabi na sa akuan. Kanabtangan o bahandi bitaw ni mong gikuptan. Mao ka na. Abi ni mo nyo, kanang, nagpasidaan ko ni mo daan nyo, no? Nga, angay ka magbantay. Magbantay. Nga naman, Ola. Tungod kay, naay mga buaya sa palipot. Unsa? Mga buaya, ha? Mga buaya, unyang imong mga malitang kwarta in taon.
Oh, ula. Insang mga buaya nga imong giingon ula, ha? Kuan kini. Kensa, ha? Bahawag ka pa sa panghitabo karon. Daghan kayo mga tulis. Ha? Mag-unsa man daw na kanang imong duha ka security guard. Ha? Sa atubangan nga gate o sa luyo. Dali na kayo natikloon. Ula mo ba? Mas maayo yun nga may kauban ha nga imuhang naas imong kiliran nga pagkabantay nimo. Sakto-sakto ka, ula. Ato si John Federico pero wak na pirmi din tuwa man as pirmis gawas. Naaman na siya kaugaliyong kalibutan. Tuwa sa iyang mga barkada. Wala ang gibuhat kundili paghatag og labad og gusto mong uwang ihatag ana. Sakto ka, ula. Oh, si Miss Marga, naghatab sa nagproblema ni mo. Ula. Gamay diferensya. Dayog panlood. Naghatag na konsumisyon ni Monyor. Tinood ka na. Og mahanaw lang siyang pipila ka uwiras. Mangita sad kadayon niya. Mahal ko si Marga, darling, ula. Kasabot man ko nyo, in love kayo ka ni Marga. Batanon yun na go, diya gwapa pa. Unya. Paraygon pa kayo ni mo, wauna. Tinood ka na, ula. Pero angay ka magpantay nyo. Sa unsa? Daghan ang mga lalaki karon, gamhan ang mga lalaki nyo nga napukan og nahunlak tungod lang sa babae. Ula. Unsa man? Muanhi ka? Wala ko. Hatagan ko ultimatum si Daddy Rafael. Ari Sige, pabuta ko niya. pagdali. Asa man di ka? Onsa? Asa ka, litsi? Ano? Marga? Sorry. Ibalikas ko niyo. Nakasi mo uyab, no? Onsa? Hibawan gani na ko, ha? Nga nakilaing uyab. Sabligan ti kag asido. Onsa? Wa ko magtiaw. Sabligan giti kag asido. Aron masunog ug mabati ng naong nimo. Oh, come on. Nadutlan ako nimo, Federico. Di na po ko makatugot. Naduwaan lang ko nimo. Marga! Pastilan, bayana. Pastilan buang nga yun, eh. Naiabag na si Marga. Basta babae gani makigduwa na ko. Makigduwa na kong babae si Kama. Bayabang yun na. Mabuang og magpangita. Magpangita sa akong address. Tuntang Marga. Nagpangita na. Katilang gusto kong, sabligan ko na kuniyag asido. Tunta. Ay, wow. Karon. Karon pahukmon tika tadi. Hatagan ba ko nimo o dili? Kung dili, proceed to plan B. Kidnapon si Marga. O ipalukat. Simple. Maayo kay may abot ka na, Federico. Lingkod. Thank you. Mikey, niya si Mami Marga. Federico. Diretso ka. Diretso. Direct to the point. Why daghang pasakali? Hatagan ko nimo sa akong gipangayo. Nga 50 million o dili? Federico. Gano'ng kinahanglang pangayoon man nimo nga buhi pa man kong dako? Feel ko lang. O gipasabot na tikastanan. Nga samtang buhi pa ka. Magkakita ka. Unsaon agos paggasto ang agong kwarta. O man, muhatag ka o dili?
Ha? Para maklaro. Federico, dili. Thank you. Prangkahan tika. Magpuwag na ta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!